Mga kasama, oy! Naunsa po ni si Secretary Gadon, mga kasama, nga si Pangulong Rodrigo Duterte o si kaning Pangulong Rodrigo Duterte, mga supporters na may niini ang gibasol. Sa pagluwat, mga kasama, sa katungdanan, isip DepEd Secretary o Vice Chair sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Mabasol ba nato si kaning Pangulong Rodrigo Duterte kung anong iyang gibanatan? Si Pangulong Bongbong Marcos? Hindi na ito mabasol, mga kasama. Sa muna, mga kasama, ayaw in taon pamahid Gadon. Kanang inyong binuhatan nga mangunay og paak sa kalyado, ayaw ninyo ipahid ngadto kay kaning Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kunoy asala gikuana gisulsulat. Karon nabay na tungod. Ay ikaw Gadon, sa may muhang reaksyon sa giingon sa First Lady nga giingnan niya si Inday nga bad shot na yan sa akin. RMN Kuskos Batikos. Unsa pa mo gimo, di ba? Imbis nga mugit na ka, di ba, Atty. Gadon? Unsa imong gihimo? Nagpagwa pa kag mga statement nga murag nagpasamot sa haling sa kalayo. Karon imuhang basulon. Ayaw na ng style Gadon. RMN